Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaniyong tanan. Kini na usab anyong higala, kabisaya Nonebi, ang mopaambit na usab kaninyo sa may hinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Colossians kapitulo 4 bersikulo 5 nga nakanayon. Paglakaw diha sa kaalam ngadto kanila nga anaa sa gawas nga nagatubo sa panahon. Kini nagpasabot nga ang usa ka mahinungdanong oportunidad sa panahon nga gihatag kanato. Kuhaon nato ang matag higayon aron ipakita ang maalamon nga pamatasan sa mga dili luwas o gamiton kini ingon nga usa ka higayon alang sa pagsaksi. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan usa ka mubo nga panahon. Mao nga kinahanglan natong buhaton ang mga matag minuto sa pagkinabuhi nga maalamon. Ang paglakaw sa kaalam naglakaw sa dalan nga gipili sa Dios alang kanato, nga nagbuhat sa mga butang nga gusto sa Dios nga atong buhaton. Dili angay usikan kini nga bililhon nga panahon. Salamat og maayong adlaw.